Nak, bahala gibiyaan ta si mong mama. Ang importante, liwat kay ka sa kuha. Eh, unsaon ta man. Wala man na nakontento imong mama sa kuha. Sige lang. Pinagkamutan ako nga buhion ti ka. Pre, right ta. Oy pre, sa iwa pod na mo nilaag oy. Lagi pre, mingaw kay sa balay eh. Nangita tag tirada. Pre, dili palagi ko kalakaw-lakaw karon. Iso ba? Ay, tama pre. Nakitaan ko tayong asawa gahapon dito sa may kapihan. Sige lang pre. Iyan ang gid gibiyaan. Kaya sayo magkuga pre. Bata pa kay ka ba nya? Nana kay bata. Lagi pre. Unang ikaw, ayaw sa gyud kay lisod kaayo. Okay ra na pre. Rungob to na sa kinabuhi. Lagi pre, naningkamot ko ba nga akong bata mabuhi. Laag na to na oy. Tara, sabay ta. Dili lang sa pre. Walay diaper ba? Gibahagan lang gid akong lampi no. Wek naman ka pre oy. Pre, unahon sa nako ni akong anak pre kaysa laag guro. Pre, di na po ko mula agoro oy kay wala man ka. May pa pre, para di ka mahubog. Sige na lang kag inom ba. Sige pre, uli sa ko kay natulog sa ako eh. Tara na, katas kwarto. Uy, asa man is Dodong? Rod, Uy, amang ka? Nalang ko'y nabalitaan ba? Tinuod to? Ay, lingkod isa. Ba, naluoy ko nimo ba? Tama dong, about sa akong asawa. Wala na siya. Mo na akong tambag sa imong asawa na wa man gud ka naminaw. Ikaw direct direct ka ba dali-dali. Tanawa karon, kaya nimo nagbuhi? Les dong be, ay na lang ko kasabi be. Tabangin na lang ko be og nakaikatabang. Imong asawa o na dito sa kapihan. Giingnan bitaw ti ka sa una nga pilia ang tamang babae, di kay largo-largo ra ka pirmi. May pa siya dito, gakape-kape. Yang anak diri oh, way gatas. Sus, pasagli na lang to. Ang imuha na lang bata mo'y pukos eh. Ta maka amgo ka nga dili sa tanang panahon pasagad ra kag mag mudako na imong bata, magmahay ra to. Ay, wala ang bugo nagmahay noon. Sige Brad, ang pingin ng bata padako ah, kay ugma pohon magmahay ra tong bayhana. Anong gibiyaan ka niya? Kagwapo nimo, bigote pa imo. Muna sa kos balay. Sige dong, salamat Kamusta kayo. ra ko, nag-confirm na ko bag tinuod ba yun to? Ha? Oh. Bata oh, bi Tinuod ka itong agi gaan sila mag-asawa. Adtuon sa nako sa ilaha bi. Tara na, atas atas kwarto. Ron, tinuod Unsa? nga gibiyaan ka? Oh, kapila man balik-balik ko noy. Oh, lagi gibiyaan ko. Nagingnan bitaw ti ka sa una nga ako. Sorry ren, namalagi ko pagpili. Murag dili pa man ulahi ang tanan. Sure ba? Willing ka mahimong mama? Oo, oy, basta ikaw ang papa. Oh, nera oh, kugusa. Asa nam to si Jimmy nga manghagad og laag oy?